karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Dini, ikaw Kanindot na sabgundo na Taiwan mino. Baya, no? Tugba, ora kay kag pangandoy lodi. Basin biya hinoon, no? Di, naganahan mo po ulit itong atong anak. Kay daghan kay kag demand diha. Unsa man di ay? Kwartahan ka na iyang boyfriend ron. Mao nga atong pahimuslan. Lodi, paghilom di, oy. Siya na marong kataon, Lodi, oy. Mapimudsanon ka naman kayo. Wapata kailaw, makakitaan ang tawa na. Kanang giingon ni mong boyfriend ni Luna. Wata mo siya ito. O di ka makontento sa gipada sa itong anak ko eh. Sobra na kayong gihatan niya ito, Lodi ay. Mo ayaw palabi niya kay... Listen na. Oh, ikaw, dili ka. Basta kay ako, masultig yung kong importante naton sa kanan min. Aron ikahatod og kuhaon nato si Samantha sa tunghaan. Ug simbat masad og na-emergency, may magamit din tag sakinan. Wa na may silbi ng kuan oy kanang motor nimo. Mangayog gyud kunon min. Bantay busakay ka ha. Ay, binata biya ka. Paghigay na panihapon. Maumot na rin sa Nivira. natug siya. Wa makabat kong gani ako. Gitupad niya ang bata. Chinese itiling amahan sa bata. Insik kitingali. Uputi kayo. Naluoy ko na rin. Misabot akong kaluoy. Pasagdag ko siya makatuhog. Andaman ko siya pagkaon. Tinood kayang kisulti. Gawa na siya tagda siya ginikan do iksuon. Wala sa miduon nila. Huwag niya unong siya papanganak. Naluoy ko na mo rin. Iyan naman yung bata, maghuwat na ako, oy. Diin na ito na ako nga, anidol sa gate nila. Nito! Oy, oy, oy! Uy, kumanta ka lang nito! Di ka! Nihira ko nangita ni mo, oy, apo! Uy, Ano nako ganina si Papa? Dito ay, wa siya kita nako. Giadton ako, nawa noon. Unsa? sila dito eh. Miyaning imong amahan? Oh, sige man siya anye. Dadan ko niya og sandwich, og hotdog. Pangitaon na ko siya lulo. Huwat lang ko din Ay, ayaw na, munguli naman ta. Tana. Humanggod siya kita na kugod. Gitawag na ko siya. Wakot ka dungog. Tana. O ayaw sulti, lola ni mo, ha? Suko ito. Ikaw raman akong gisultihan. Kay ingon man si Papa. Nga dili na lang siya mauli sa ato. Kay awayon man siya ninyo ni Lola. Apil na si Auntie. Mo ni sulti ni mo si imong amahan? Lo, papaulian na lang si Papa sa ato. Kimingaw na kaayo ko niya. Ani rami sa school magkita. Na, wa pa ka mo sulti na ka oron, Sam? Ha? Huwag na may kalibutan. Hasta simba ko kuhaon ka niya. Ingon siya nga dili lang kukuhaon. Og si Dodong Joshua, kay eskwela man ko. Maman jay kwarta, bayad sa school. Ano, papaulion na lang gud na to si Papa. Nyaro ta magsultian ng bahina, ha, Sam? Ayaw gid paghiskot anak dito sa ato. Kay mahibaw ng lula nimo kasukan ka. Kasukan sa tos papa nimo. Manang nilakaw akong mama o papa. Kay maldita man si Lola. Sura. Uy, usbo na ko, apo, ha? Ayaw nagiskuti dito kung moabot na ta sa ato.
nga makauli na. Humana mong sulti ron ni Faisal. Manawag kong ate Elvie. Yes, hon. You're coming home? Okay. Yes, honey. Sige, magpaabot ko, hon. Mutumar kong daan sa kong pills. I'm sorry, Faisal. Dili ko gusto nga makabaton kong anak nimo. Ayuhon ko lang gid sa ningi kayo na. Aron gaan ang iyang buot nga mohatod ako sa airport. Dako sige katabang nako. Ihatag niya ang mga butang nga wa na ko damhang maangkon. Kwarta o galahas. Tuyoon ko nga dili magda sa mga mahalong bestida nga iyang gipamalit para nako. Andam ko akong kaugalingon. Magpagwapa kong maayo. Gusto na kini akong gisulop. Ang gihatag niyang 90. Nga black ang color. Sige, nagpili ini. Sexy kay kong tanawin. Ipadunghay ko ang taas kong buhok. Ang perfume, mamutang ko. Daya sa dungkan. Sa may cleavage. Lipayon ko set maayon ng hikayo na bukti sayang nahatak na ako. Nganong nanirado man ang apo tamin? Si Samantha ba? Gisangpit na ako aron pakanog tiyamperado. Huwag ko ablehida. Maldita yun na bata. Liwat ni mo. Dili siya ang magminalita diri nako. Dito siyang amahan. Huwag ko tubaga. Natuog tingali. Pusog man tingali na. Ano ay nalipog sa pukaw? Tubagon lang unta ko. Sa pagtubag ni mo kung katuog na. Samtawang ka eh. Sagdi na. Liwat to og batasan ako da. Pero di gyud maayo nga magminalita siya, militahan ko niya. Apuhan ko ta. Hilom na lang. Nakatuog lagi tingali na. May biya ko likaon be. Sukari ko. Suka dito imo oy. Nawara. Silbi baya ka. Daghan akong katimanon min. Arion ko na si Baby Janine. May paring usa ka manghod. May pari atimanon ako. Oh, tubagaw na na. Hindi pa ko sweet. Tubag na. Dito doon na baya tang LV. Ano ba ito? May pisiliton ani oy. Ay, nani. Ha? Dili pislito roy. Usam di ay. Sa mga oy. Bega ka ko na sige ilbay pislita na taka kay pislita. Ahak bayaan ni oy. Nawa na noon. Si Luna yun to. Huwag masa ka magtimaan oy. Giunsa tugtubag. Giunsa tugtubag ni LV. Kung manawag si Luna. Oh, ikaradi ang apong na. Si Ilbe kung magigsulti ilong na, ikarisig apong. Ito, timanan dato ni mo sa iyang tudlo ni mo. Oo, niring na sad ay. Saan man ni, uy. Ay, patakaan ko ni, ay, bahala na. Uy, kisa ni migawas nga, sa kuan, kaning itsura aba min. Ay ba? Batig daong, oh. Ngano ka? Huwag ka ilakit sa na. Ha? Ikaw na, oy. Ha? Takaw na yung pislit. Ahak ba ni cellphone na, ha? Ay, Silver kayo ka mawala sa skil. Ano kayong na-heard? Lamay! Pabutot ang muli. Naunsa man sila sa ate. Huwag magkimutupag. Manawag lang kong usama. Huwag tingali ka bantay pag-ring sa cellphone. Busy tingali. Salamat kami sabot si Faisal sa kong pagpagkikisalti niya. Duha ka buwan ko makikupan sa kong pamilya. Salamat. Magkita ka kami si Brian. Makiksulti ka siya na ako. Gusto unta kong makaila sa babae nga iyang gipulin ako. Excited ako mo pa ulit. Nagkinaminam na ko. Kaduha jud mo ring LV. Wa jud na mo matubag. Lisod oy, lisod ka sa guhon. O sa asay tuplo ka na.
Nga na makatubag batasan, nawag na to. Hangtot, ang itsura na lang hinumama ni mo migawas. Bati arbag now. Eh, lam din na naway yung buo. Kag pagbuhok. Sabay! Kuyawan pas mama ni mo kinsa nakita siya niya. Sabay damin! Naway yung kagwang. Tanawin ni gamot iluna oh. Magpa-facial ko do. Magpagwapa. Ay, Oh. May muot na lang ta ninyo, oy. sa kasyal. Pabuto na lang nato nga manawag tog balik. Mutawag man kitog balik ron kay mahibong man tong anong wato baga. Tingalig magpahibaw na to siya da Ilvi nga mauli na. Oh, mao tingali ma. Maong huwato na lang nato. Ari una ko sa kwarto oy, mag-ilis una. Unsa tong gisulti nimo pa? Mag-adtuan si Brian sa eskwelahan nila ni Sam? Ay, na yan ang tingog ni mo. Magyaw yun ng inahan ni mo, may baw. Muna isultis bata na ko, magatuan is Brian dito sa eskwela. Agnihon tingali ang bata nga adto niya. Baya no? Wa ki uwang tawhana oy. Nawa o rin kaluoy nako og respeto niya pa. Baka na makahiring nga mo pa uli si Luna. Oh, unya, makikita siya. Hilasa niya no? Pagkagyud kay siyag naong pa. Wa pa man gyud may makasulti anak niya ba? Human ko makasaksi nila og sa babay niya. Og nadunggan gyud nako nga mabdos ni. Ikatubang ko lang na siya pag-usab pa ay. Bati-batihon ko gyud nagpakauaw. Noon, naiyayan masal kapuyo ba? Naibaw na sa tingali na siya nga may boyfriend si Luna. Oh, nahibaw na gyud na. Dali be kay mukatap ang radyo ba. Labi nas mga Facebook ron. Di gyud na matago. Oh, hinoon. Wa ko'y nakitang picture ni Lona uban sa iyang boyfriend. Di pagyan mayo magpasaya siya sa uban anang tawanan nga iyang gikapuyo. Kasado gud sila si Brian. Unya, siya may nagbinuag unabi. Ang giampo na ko ni Higayon na Ilbe. Nga og niya na gani si Luna nga unta, ha? Magkasugat ng ilang mga dahan. Nga di lang unta magubot. Dili ingon anang ako igsuon pa. Ambot lang ka na si Brian. Pero, di lang yun na siya magbinuang og samok ni Elona pa. Di yun siya mapakita. Kay kaming duhas mama, maod siya matraka niya. Siya tingali ron. Si Elona. Hello? Ate, ngit-ngit kay ka. Gawas, aron maklaro ta ka. Sige. Kana, okay na, unsa man? Okay. Birnes ko mo abot diha, alas 2 sa hapon. Ug ikaw lay sugat ako diha. Dada ang duha ka mga bata. Ibilin lang ang gamay, si Janine. Ayaw lang una sultihin sila si Papag si Mama. Huh? Nga naman nun. Nga di man sila pahibawon. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!